Lakbay Katoliko mayong adlaw kanatong tanan. Kini mo atong angayan timan-an. Pagkana galing Biblia walay nihil obstat, walay imprimatur. Pana di na legit, piki na. Unsay gingon ni San Pablo sa Biblia atong basahon. 2 Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 17. Ningon siya, ako mismo si Pablo maoy nagsulat niining pangamusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat og ingon niini ang akong sinulatan. Ningon pagid siya sa laing bahin sa kasulatan sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 15 matud pa niya, mga igsoon, ani ay usa ka pananglitan nga kasagaran may tabo. Kung ang usa ka tawo maghimog testamento og pirmahan niya kini, walay makasalikway ni makadugang niini bisan unsa. So, naagyod kinahanglan importante ang pirma. Kay kung walay pirma dili na legit. Mga piki na sama sa kwartang papel nga kung walay pirma gikan sa bangko o walay pirma gikan sa presidente, fake na, di na legit. Mo na simbahang Katoliko, naagyod tay gitawag na tog mga nihil obstat og imprimatur. Mo ni atong Biblia legit kanang ila, questionable na. Kulang pa yung libro sa 66 sa kabuok, dili kumpleto. Mao na magamping ta niining mga gadaladalag Biblia apan mga bugos nga magwawali. Piki pod nga Biblia ang ilahang gipangdala. God bless!